Balor 300,000 pesos sa search og rescue equipment nga gilangkuban sa usa ka set sa single kayak nga dunay mga paddle kun bugsay, usa ka set sa rescue rubber boat o river raft nga dunay mga paddle. 15 ka floating devices nga dunay tether lines, 12 ka tether lines nga dunay quick release straps, 20 ka water rafting helmets ug 3 ka set sa throw bag ang gi-turnover kagahapon sa buntag sa Davao Oriental Provincial Government ngadto sa Special Rescue Forces sa Bureau of Fire Protection kun BFP nga moy usa sa mga frontliners panahon sa kalamidad. Sa tinguha nga dunay magamit nga mga ekipo ang Provincial Rescue Team aron daling makaresponde panahon sa mga kalamidad. Mitindog isip representante ni Governor Corazon Malanyaon si Maria Gracia Tiago ang Provincial Administrator nga mao mitunol sa mga special equipment ngadto sa BFP. Gihimo ang simpleng turnover ceremony sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Gipasalamatan sa BFP ang probinsyal nga gobyerno sa paghatag sa mga gikinahanglan kaayo nga mga ekipo nga dakong tabang sa pagluwas og kinabuhi sa katawhan. Ang gi-turnover nga mga himan ug ekipo kabahin sa pagpaningkamot sa probinsya nga makabot ang tinguha nga kaandam pinaagi sa pagpreposisyon kanila sa dili pa mahitabo ang bisan unsang katalagman. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.